Sa spotlight rong buntaga mga kapuso palaranta kay makauban nato. Proud gyud siya mga kapuso nga Cebuana talent singer performer usa sa mga princess sa Hong Kong Disneyland mga kapuso. Atong pakisayran ayang istorya sa kinabuhi ug yang inspirasyon niya sa pagpadayon gyud taliwa sa mga pagsuway nga atong nagian. Makauban ta karong buntaga waylain Miss Rocky Vega. Mayong buntag ug maupay nga aga Miss Rocky. Welcome sa GMA Regional TV Live. Pa-shout out sa atong mga viewers this morning gikan diha mismo sa Hong Kong. Yes, maayong buntag ug maupay nga aga sa tanang mga viewers sa GMA Regional TV Live ug pa-shout out sa akong mga ginikanan, mama and papa diha sa Talisay. God bless you. I love you and I miss you. Mwah. Miss Rocky, we're so delighted to have you sa among programa rong buntaga. Kumusta ang kinabuhi diha sa Hong Kong? Isip usa sa mga performers sa gitawag happiest place on earth ang Disneyland. Yes, Nico, salamat kaayo for having me here. Sa tinuod lang no, God is so good no for giving me the chance to work here in Hong Kong Disneyland. Maayo ug malipayon kaayo ang trabaho diri no kanang indeed it's a happiest place on earth. We're just giving out kanang kalipay, hope ug love sa mga audiences. So far so good. Maayo. For in my 10-year career, more than 10 years diri sa Disneyland. So thank you for that. Malipayon kaayo mi Miss Rocky sa maayo ang kinabuhi nimo diha. Mahimo bang suginlan mi nimo sa istorya kung nganong naabot ka diha sa Hong Kong? O usa gid katawo sad ang reason ani ngano naabot ta diri sa Hong Kong is because of my only brother no si Raymond. He got hired as an architect diri sa Hong Kong and then I said like mo try ka si ate og audition sa Disneyland. Ano lang gud sulay-sulay lang gud. So I went to Manila from Cebu as a walk-in auditionee. Ko sige mo sulay lang gud ta. So and then I sang a Broadway song as an audition piece, and then kano sa Ginoo na dawat ta, I got a call back and I had to do the dance call back in the afternoon, and yeah, that all started my dream journey with Disneyland just because my brother started working here in Hong Kong. And then sa kalos Ginoo na kuyog gapon nako siya diri together with my husband and my 4-year-old daughter. Dayag kaayo Miss Rocky mo pagkamaayo gyud mo kanta og naila na gyud kaayo dinhi sa Sugbo. Lukop nasod isip usa sa maayong singers nato atong gipasigarbo. Can you please bring us back sa panahon Miss Rocky when you started your love ug passion sa singing? Alam maikog man sa ta atong intro nimo oy kana. Thank you for that intro. Actually it all started with my family gyud. Pobre mi pero among balay puno kaayo sa una og kanang music og kalipay, laughter, mga lakhak, and we didn't have physical stuffs no everything, but we had a very happy home. So dito nagsugod ang akong love for music, and then kanang mga birthday parties, mga weddings diha mo ni kanang mukanta ko sa mga special occasions sa family. At the same time ni serve sad ko sa church, ni serve ko sa choir as a choir singer and a soloist, and I also joined school plays. Diha na motivate diha na akong love for music. Unsa sa Miss Rocky maingon nimong pinakaganahan nimo nga karakter sa Disneyland ug unsa ang mga karakter nga imong gidala diha? Doon na ba kay usab maingon nga lisod nga kasinatian kani adto Miss Rocky nga nakapamotivate nimo or ipadayon gyud ang imong pagkanta? Daghan Nico, daghan kong nagian ug kanang makaingon man ko nga dili makumpleto ang kinabuhi kung wala tay mga sakripisyo, wala tay mga challenges. So I could say one kani while working here in Hong Kong Disneyland is malayo sa akong pamilya, sa akong mga mamagpapa na naa diha karon sa Cebu ug mga loved ones na, and then at the same time kanang wala mi kauli atong namatay akong lolo last year tungod sa pneumonia, tungod lagi sa travel restrictions. Karon di nato palabyon ang kahigayunan nga mga may at least 3 tips gikan nimo kabahin sa pag-amping sa tingog. Doon na ba'y sikreto sa mga gustong idalit nimo sa atong mga viewers? Sikreto wala naman siguro no. I think it's just more of discipline, no, self-discipline. 3 tips no. One is self-discipline.
kinahanglan ang pingan ang gasa nga gihatag sa Ginoo kanimo. To each his own, lain man gyud og mga style ang mga singers. Ako kay sensitive kay akong throat, so di kay nilikay ko anang mga tamis, likay ko anang mga bugnaw, kay it really did affect my voice. So muna akong mga gitrabaho karon niya, practice every day, vocalize before a performance, and of course ang kalaban sa singer kanang walay tulog gyud kabaw ginatanan halos, no, at least get enough rest and sleep. Mora gyud na siya. Ning higayuna, atong aron mas munindot pa, Miss Rocky, atong kabuntagon, mahimo bang mga example? Of course, gikan nimo. Pwede kaayo. This is one of my favorite Disney tunes. It's called When You Wish Upon a Star. When you wish upon a star, makes no difference who you are. Anything your heart desires will come to you. If your heart is in your dreams, no request is too extreme. When you wish upon a star, your dreams come true. Pagkanindot gyud sa atong kabuntagon sa tingog ni Miss Rocky, isip panapos unsay gusto nimong ibilin nga mensahe sa atong mga viewers dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Akong mga kaigsuunan diha sa Visayas region, especially sa mga nananaw karon sa GMA Regional TV Live, continue to follow your dreams and work hard, persevere, and take risks. And don't forget to thank God and offer everything to Him, and just always be grateful for the things that you have in life. And I'm sure if you follow your dreams, you will be able to help your family, or uplift yourself from any hardships that you are going through in life right now. All right, thank you so much for joining us. Very inspiring conversation. Rumuntaga mga kapuso, Garbo sa Sugbo, Miss Rocky Vega. Daghan kayong salamat, Ma'am Rocky. Blessing sa inyo sa GMA Regional TV Live. Thank you very much for this opportunity. Thank you, Nico. God bless you all. Thank you.